Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon, Huigalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanara. Kamusta mo diya? Bugnaw na kaayo ang hangin, no? Duol jud kaayo ang Pasko. Sumangutan ako, andam na ba mo sa inyong gusto sa Noche Buena? Kita mga Bisaya, bisan pa sa panahon sa pandemya og unsa pa man na mga hagit ang atong giatubang, bring it on, gihapon kita. Mapamatud-an na sa atong mga istorya karong hapuna na atong madunggan sa atong mga makauban na sila Teacher Eileen Hope Valenzuela Efren sa East Gusa Elementary School sa atong Bond Paper Gift Project, Sangguniang Kabataan Loreto Dinagat Island Federation President Cecil Faith Modelo, ASEC John G. Gonzalez sa Office of the Presidential Advisor for the Visayas sa iyang Malasakit Center, ug sa atong Bisaya food trip iambit sa ato ni Shannon Nicole Lopez Odulio sa El Paso Restaurant sa Lantapan, Bukidnon. Ang ilang local version sa kinalamian na beef wagyu. Hope, faith, and malasakit ang mga istoryang inyong makita karon. Dari lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao. Ug makita sa RMN social media platform ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mi ninyong makontak sa among Bisaya Gyud Smart Hotline 0947-486-0291. Like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Jay, unsay update nato diya? Sa Region 7, gatusan ka mga driver o motor ang gikulbaan sa pagpara kanila sa mga personahe sa Land Transportation Office Region 7 o Highway Patrol Group sa checkpoint ngadto sa sikat na Red Cliff sa Trans Central Highway niadtong December 13. Apan, imbis Temporary Operators Permit o TOP ang i-issue, ang mga personahe sa LTO Region 7 nag-issue mga pangutana kabahin sa mga patuman sa kalsada nga adunay line-line ganti alang sa mga driver sa makatubag niini. Gitunol sa hensya ang 150 driving school scholarships, 200 kasako sa tinagpulo ka kilo na bugas, ug 100 ka mga food vouchers sa mga restaurant nga naa sa TCH. 5 pod ka mga swerteng driver ang nakadawat og mga bagong helmet. Sa Region 10, Mayor Moreno signs deed of sale for Sendong survivors. Matagamtaman na gyud sa mga survivors sa Sendong ang ilang titulo sa yuta human gipirmahan ni Mayor Oscar Moreno kauban ng mga konsehal sa Dakbayan na sila Maria Lourdes Gaani, Edgar Cabanlas ug Roger Abaday ug City Administrator Teddy Sabugaa niadtong December 16. Ang deed of sale tukma sa 9th Sendong commemoration. Ang maong pagpirma nagtugot na sa mga benepisyaryo sa pag-adto sa Registry of Deeds o ROD alang sa pagproseso sa ilang land titles sa tabang sa City Housing and Urban Development Department nga gipanguluhan ni Engineer Ermin Stan Pimentel. Ang mga benepisyaryo, mga residente sa Phase 3 Habitat for Humanity sa Kalaanan Relocation Site sa Barangay Kanituan. Samtang, dugang nga 5 ka residente sa SMC GK Village sa Barangay Balubal ug Sendong survivors ang nakadawat sa ilang titulo. Sa Region 11, usa ka environmentally sustainable na Business for Environmentally Sustainable Transformation o BEST bus ang bagong gitanyag karon sa kadalanan sa Davao City. Human gisiliyuhan ni Mayor Inday Sara Duterte ug Davao Light and Power Company ang agreement sa transport project niadtong December 11. 7 ka mga BEST buses na 100% na dikuryente ug fully air-conditioned ang miratsada na sa kalsada sugod 14 ning Disyembre. Kada bus, adunay kapasidad mo pasakay og 30 ka tawo, apan tungod sa pandemya, 15 lamang ang ilang iakomodar. Libreng mo sakay sa maong bus. Mahimo lamang magparehistro ang mga Dabawenyo og Best Pass QR code ug iskan kini atol sa pagsakay. Pwede pud ma-access ang Best Pass via Get Pass app na libreng ma-download sa Google Play ug Apple App Stores. Ug makuha ang mga QR codes para sa app ngadto sa mga Best Bus ug Best Bus Stops. Sa Region 13, aron matabangan ang mga katauhan sa Agusan del Sur sa pagkuha silang Quick Response or QR code, ang lokal na kagamhanan sa Trento nagbutang og assistance center nga naamahimutang sa Municipal Government Building. Tumong niini na matabangan ang mga walay access sa website, labi na ang mga kabus na kaigsunan, senior citizens ug mga individual na dili pamilyar sa teknolohiya. Kini libreng serbisyo. Magpakita lamang ug dala ang inyong usa ka valid ID. Sa atong paghatag og tabang sa mga Bisaya na magtutudlo pinaagi sa atong Bond Paper Gift Project, atong gibisita
ang East Gusa National High School sa Cagayan de Oro City. Let us watch this. Sa padayong paghatag sa Bisaya gyud ug tabang sa mga magtutudlo ug estudyanteng Bisaya, atong gituan ang East Gusa National High School sa Cagayan de Oro City. Si Teacher Ellen Hope Valenzuela Efren, teacher sa halos 3 ka katos nga estudyante, iyang gisulti kanato ang mga hagit na ilang giatubang kauban ng mga ginikanan tungod sa distance learning program. This pandemic has brought so many advantages and disadvantages to teachers like me and to students and to parents as well, because nobody was ready for the coming of this virus, no? Because we don't like virus to come to our place. So this virus has caught us off guard. But thankfully, because of the initiative of our leaders, nakahimo ra gyud gyapon ta og way para mapadayon ang pag-eskwela sa mga bata bisan pa og naay pandemic. So mao ning gitawag karon nga new normal. So sa new normal sa pag-eskwela nay mga disadvantages. One of that is the fear of getting infected by the virus, especially kay kung mag-ani ang parents, magtagbo with the teachers. Dili na to makita ang enemy. We don't know kung kinsa ang naay virus. So we might be infected by the virus, then madala na to sa family, and that is very fearful, right? Ikadua is not having a relationship with our students. As teachers, we are called to be the second parents of our students, and because of this new normal nga dili sila makanhi diri, we just give their parents modules. We don't really know them personally, and that is a disadvantage to our part. Kay kung maging parent mi nila, kailangan makipagrelasyon sila sa mo, but we cannot do that because we cannot see them physically. Third is that students don't have emotional outlet aside from their family. Nowadays, daghan kayo mga suicide mga cases among teenagers, especially sa high school, because I'm teaching high school students. So, normally, ang ilang problema kay ilang family, ilang problema kay ilang love life, and when they come to school, na sila'y friends, kay ilang maistoryahan, na sila'y teachers, kay ilang maistoryahan. So, karon nga new normal, wala na sila any other outlet aside from their parents. Especially kato mga less fortunate ones nga walay wifi nga pwede ra unta maka-chat, pero they cannot do that because they don't have the means. So that is one of the disadvantages of COVID-19. Another is that extracurricular activities. When they come to school, they do not just come here to learn. They also come here to hone their skills and talents. So teachers, we organize kanang mga events kung asa mas mahon gud ilahang talents and ilang skills. But because of this pandemic, wala, we cannot do that. So puro lang gud sila module, wala sila extracurricular activities. Pero bisan sa pagsulay, sulti ni Teacher Ellen na ang distance learning ato nagyapoy positibong nadalit sa mga estudyante ug ilang mga ginikanan. This pandemic has also brought us positive things, such as parents would know the pacing of their students. A lot of times, parents would complain, sila nga, dili man inana ang akong anak, butang man sila sa balay. So, sila mismo, makakita gid sila, unsa na gyud ang pamaagi silang anak as learners. And then, kabalo sila nga, hala, galisod ba day akong anak og read? Although, namang gyud mga students, nga iabot og high school, di pa ka read. So, they themselves would know nga, so kani dapat magtudlo ko sila og read pa more, galisod day siya pronounce, galisod day siya og sulat. So, they would never know those things if ilaha lang ihatag na sa mga responsibility. Right now, they are given this responsibility. They have the chance to know more about their children when it comes to their academic performances. Another positive thing is that more time with their children at home. Although we are second parents, namagid sila yung first parents at home, nga mo maghatag, mag-instill sa ila og values. Sometimes, di nila ni mabuhat because mas daghan panahon ang bata sa school kaysa sa ilang balay. So now, pwede na nila gyud ma-instill ang values nga ilahang gusto og ang culture nga ilahang gusto nga ilang i-instill sa ilahang mga anak. So they can do that one. So
when there is more time with the family, more time nga magband, mas ma-close gyud sila. Sa hangyo ni Teacher Ellen naunta sila matabangan, kita sa Bisaya gyud. Ato silang gihatdan og dili lang bond papers, kundi gihatagan usab nato sila og face mask, alcohol ug disinfectant na gamit kayo karong panahon sa pandemya. I'm very thankful to Bisaya gyud kay they give assistance to teachers, not just to teachers but also to other people nga in need yun, especially kay crisis yung kay sa nga panahon, dagan kay gasakit, walay kwarta, kay businesses are closing, and then kung mag-close ang business, wala po yung mga trabaho, ang mga workers. So, the assistance that they give would really give people hope ba, especially the less fortunate ones. They give them hope na kanang there are still people, privileged people who would voluntarily extend help and assistance to those who are in need. Daghang salamat Teacher Ellen og sa imong mga kauban diha sa East Gusa National High School. Og sa ato mga estudyante, fight lang. Himuon nato og inspirasyon ang mga hagit na atong giatubang aron magmalampuson ta. Pirti baya gyud ang paningkamot sa atong mga magtutudlo, mga ginikanan o gobyerno para sa inyong maayong kaugmaon busa padayon lang. Mga kaigsuunan sa atong pagbalik, atong makauban si Sangguniang Kabataan Dinagat Islands Municipal Federation President Cecile Faith Manalo. Don't go away, we will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini si Communications Secretary Martin Andalar ang inyong higala. Dako ang kontribusyon sa Sangguniang Kabataan sa Loreto, Dinagat Island sa ilang mga kababayan, labi na sa kasagsagan sa lockdown. Usa sa ilang mga programa ang pasugo kang Sangguniang Kabataan kung asa gipaminaw nila sa mga panginahanglanon sa publiko sa panahon na gibawal pa ang paggawas sa mga panimalay. Aron atong mabalaan ang ilang partisipasyon sa pagtabang sa seguridad sa maayong panglawas sa ilang mga katawhan, makauban nato karon si Sangguniang Kabataan, Loreto, Dinagat Islands Municipal Federation President Cecile Faith Modelo. Mayong hapon, Cecile. Mayong hapon, Secretary. Pwede nimong i-share sa amo kung unsa ni inyong programa nga pasugo kang SK ug unsa pod kadako ang natabang ani sa inyong mga kababayan. Okay. So, panahon atong nag-SK Federation regular session namo, ikauyunan sa tanan nga magpahigayon og pasugo kang SK. Kini nga programa gi-priority ang mga youth, ang mga katipunan ng kabataan nga mga locally stranded individuals or mga katong stranded students. Tungod kay ang MITF strategy nga nag-discourage sa mga members of the family nga mao'y mohatod sa mga needs sa naka-quarantine aron malikayan ang dugay nga exposure sa family o dali ra pod ma-trace ang katong close contact ani nga mga naka-undergo og mandatory quarantine. So para namo dako nga tabang labi na sa mga naka-undergo og mandatory or strict mandatory quarantine to buy all their needs or to provide all their needs, especially mga pagkaon, mga tubig, or ang medicines or anything nga pwede nila ipapadala dito sa ilang quarantine facility. Unsa pa man ang inyong mga nahimong programa na nakatabang karong panahon sa pandemya? So, mao ni ang among mga programa pang among na tabang. So, the SK distributed food packs as relief goods. Then,
we distributed hygiene kits, nag-IEC campaigns, kaning pasugo kang SK, then nag-distribution of school supplies in support sa online and modular distance learning sa Department of Education. Cecil, sa aspeto sa information, education, and communication campaign, unsa man ang inyong gitutukan? So, kaning nga programa, kaning ISC campaigns, kaning information education campaigns nga among ginabuhat, base sa executive order sa among local chief executive nga ang Sangguniang Kabataan Municipal Federation are tasked as members of the information management team. Kami nag-disseminate og mga information materials bahin sa COVID-19 through flyers, brochures, nagkandak pod may public dialogues og through bandilyo sa COVID-19 prevention and control to dispel rumors and calm down the people because of false and misleading information about COVID-19. Makonsider na flagship program sa inyong sanggunian ang distribution sa school supplies sa mga estudyante sa inyong munisipalidad. Mga unsa man sad ang inyong gipanghatag ug kinsa pod ang nakabenepisyo ani? So since ang paghatag og equitable access to quality education mao ang priority agenda sa mga sangguniang kabataan diri sa among munisipyo. So bisan pa man sa pandemic nga atong ginaatubang karon, maong ipaningkamutan gyud namo nga maka-provide gihapon og mga support sa tanan estudyante labi na sa katong nag-undergo og online nga distance learning. So naghatag mi og mga load cards or load vouchers, mga flash drives, mga headphones and headset, folding phone stand, mga notebooks, mga yellow thermal guns, mga bond papers, mga disposable face mask. Og ang tanan nga nakabenepisyo ani ang kadtong mga college students o kadtong mga high school students. Karon duol na ang Pasko o bag-ong tuig, naa pa ba mi atangan na programa ninyo para sa mga kabatanunan? Yes, naapay mga expect for more fun activities during this Christmas and daghan patag i-expect nga mga PPAs sa 2021 nga among gi-prepare para sa Sangguniang Kabataan. Cecil, mensahe na lang sa imong mga kababayan sa Loreto Dinagat Islands. Okay. Sa tanan, mga kabatanunan sa Loreto Dinagat Islands, may you celebrate this Yuletide season happily with your family at home. Unta nga padayon gihapon ninyo inyong active participation o cooperation sa tanan activities sa Sangguniang Kabataan o labi na sa Sangguniang Kabataan Federation as a whole. Happy kaayo mi nga nag-serve sa inyong tanan o kining tanan among ginabuhat para sa kaayuhan sa tanan katipunan ng kabataan. Stay safe and stay healthy, young ones. Daghang kaayong salamat Sangguniang Kabataan Loreto Dinagat Islands Municipal Federation President Cecil Faith Modelo. Thank you, Sir Martin. Pipila ka adlaw na lang ug sa ulugon na usab nato ang Pasko, gani ato ang Senador Christopher Bongo nang hatag na og pahalipay sa 5 ka malasakit center sa Sugbo ni adtong Miyerkules. Samtang 2 ka success stories ang atong paminawon nga natabangan sa atong malasakit centers. Gikan sa Kabisayan ania si OPAV Assistant Secretary Janji Gonzales alang sa mga detalye. Asik Janji, maayong Pasko. Daghang salamat, Sec Martin, ug maayong Pasko usab kanimo. Sec Martin, ang SBG pamasko ni Senator Bongo nang hatag og pinaskuhan sa mga beneficiaries sa Malasakit Center sa 5 ka mga hospital sa Sugbo. Ang team sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas uban sa Office ni Senator Bongo nagtinabangay sa pagtunol sa mga hinabang sa senador. Gawas sa paniudto, nakadawat ang mga pasyente og food packs, face shield, face mask, vitamins ug financial assistance.
Lakip sa gibisita mao ang mga pasyente sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Talisay City District Hospital, St. Anthony Mother and Child Hospital, Eversley Child Sanitarium and General Hospital ug ang Lapu-Lapu City District Hospital. 51 sa Luzon, 22 Visayas ug 23 Mindanao. Wala pa matapos ang tuig 2020 ug niabot na og 96 ka malasakit centers ang natukod sa nasod ug ika 95 nga malasakit center gitukod didto sa Eulogio Amang Rodriguez Medical Center sa Marikina City niadtong December 11. Samtang ang ika 96 nga malasakit center formal usab nga gibuksan sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City pagka December 18. Kini ang labing unang military hospital nga adunay malasakit center. Ug atong kugihan nga Senator Kuya Bongo mitambong sa mga launchings sa mga bag-ong malasakit center uban ni Presidential Assistant sa Visayas Secretary Michael Lloyd Tino. Karong hapon atong paminawon si Silvestra Toboso. Ang iyang apo nga si Ash Angelo gidala sa hospital tungod kay nagkumpulsyon. Natabangan kini sa Malasakit Center sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu. Samtang si John Berganyo nga taga La Paz, Iloilo, adunay lung cancer. Si John natabangan sa iyahang chemotherapy sa Malasakit Center sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Ania ang pasalamat sa usa ka apuhan ug ni John sa Malasakit Center. Ako si John Berganyo, na-diagnose ng lung cancer. Ilang taon ka na, sir? 47 years old. Taga saan? Taga La Paz. Pero taga Mabusaw, Capiz. So malaking tulong yung nalasakit sa akin kasi yung laboratory ko, yung pang-chemo ko, saka yung expenses, nakukuha namin sa nalasakit. Malaking tulong yung nalasakit sa amin. Malaking pasalamat ko sa kanila. Hindi dahil sa kanila ay malamang maraming hirap na hindi makakabayad yan. Saka maraming silang natulungan ng mga mahirap talaga. Saka siyempre, volunteer talaga. Sec Martin, maugkad to ang atong update sa mga natabangan sa mga malasakit centers sa nasod. Maayong Pasko nimo diha, Sec Martin, ug advance Happy New Year. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong Pasko. Daghang salamat sa imong Malasakit Center Update Office of the Presidential Advisor for the Visayas Assistant Secretary Janji Gonzales. Sa atong pagbalik, lami nga local version sa sizzling beef wagyu ang i-demonstrate ni Shannon Nicole Lopez. Don't go away. We will be right back. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar atong tuyuan ang lantapan Bukidnon, diin dili lamang Malaparaiso ang inyong makita kundi naasad diri ang kinalamian na local version na sizzling beef wagyu nga itudlo sa ato ni El Paso Restaurant Chef Shannon Nicole Lopez sa atong Bisaya food trip. Let us watch this. Atong gyadtuan ang Barangay Songko, Lantapan, Bukidnon, din dili lang mga patsyada nga mga talanawon ang atong makita, kundi taliwala sa mga dagkong kahoy o kabukiran ato usab makita ang bagong kananan na El Paso Restaurant. Tudluan ta ni Shannon Nicole Odulio sa ilang pagluto sa lokal na bersyon ug ilang specialty na sizzling beef wagyu in buttered gravy.
Hi, good day. My name is Shannon, and I'm here to introduce to you our place. We're called El Paso. It's located in Songco, Lantapan, and I'm here to show you the specialty of the house. It's called Sizzling Wagyu in butter gravy. So, we're gonna heat the pan, mga 180 degrees. Tapos, we're gonna melt the butter. What we have here, nami pre-cooked wagyu already for about like 2 to 3 minutes. Dayon. Nanakoy steamed veggies, carrots, cauliflower, and then boiled potatoes, and also buttered corn and carrots. So once the pan is heated, as soon as you hear the sizzle, we're gonna add the beef. Marinated ni siya in salt and pepper, and we added something kamira na kabalo. Secret recipe. Usually, pag nami gatherings, this is usually what we serve sa amo ang guests or amo ang relatives whenever we have parties. Karon, I'm gonna put the gravy. So, I'm gonna add the steamed carrots para plating. Usually, mga 5 minutes, okay na siya. Pero it depends kung unsay gusto sa guest. Usually, they like it rare, medium rare, or kanang medium well. Pero mas lami gid siya nga rare kung wagyu. So, this is the finished product. Muna ni siya. Gawa sa sizzling beef wagyu, aduna po sila lechon kawali, sweet and sour fish, beef broccoli, breaded fish, creamy carbonara, Japanese-styled salad, ug uban pa. Sa mga gustong mag-relax, mag-enjoy, mag-celebrate kauban ng mga barkada o pamilya, abli ang El Paso para kaninyo. Currently, we just started our business mga a month ago, and we're only open for exclusive bookings and reservations. So for now, we do not accept walk-ins, but probably mid-December or late December, we're gonna open to the public and see how it goes. And if our business clicks, we're gonna open up our coffee shop and our bar outside this venue. Soon, we're gonna open our camping, and we also are constructing our kanang glamping for guests who want to stay overnight. So I'm just gonna invite everyone to please visit our place. We only have the restaurant to offer now, but soon as the COVID pandemic is done, and as soon as next year starts, we'll open to the public. And for reservations, you may contact me
through our Facebook page, which is El Paso 2020. Thank you. Hope to see you soon. Sa kanindot sa view sa El Paso ug sa cowboy vibe nini, sure jud na mag-enjoy mo. Daghang salamat, Shannon, sa imong pag-share sa inyong sizzling beef wagyu. By the way, mga higala, ang El Paso restaurant located sa Lantapan, Bukidnon. Mga higala, diri natapos ang inyong programa. Kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, Teacher Elin Hope Valenzuela F. Friend sa East Gusa Elementary School, Sangguniang Kabataan Loreto Dinagat Islands Federation President Cecile Faith Modelo, ASEC Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Advisor for the Visayas, ug Shannon Nicole Lopez Odulio sa El Paso Restaurant. Magkita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, ug DXRS 918 Armen Surigao, Marajao na duyom sa Ijo. Og makita sa Armen social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mininyong makontak sa among Bisaya Gyud Smart Hotline 0947-486-0291. Busa like, share, and message na dayon. Amping pirmi mag-ampo og magkita-kita ta usab mga bay diri lang sa Bisaya Gyud. Ug uy, 7 days na lang di ay Pasko na.